Kabahin gyapon kini sa ato ang hiskutanan. Sa nangagi nato nga episode ug hinumdum pa kamo kung unsay epektibong pamaagi sa pagbahin sa yuta. Ato to na hisgutan nga dunay gitawag og extrajudicial partition nga bahinon ang yuta nga dili na iagi korte og ang judicial partition nga bahinon ang yuta pinaagi na sa hukom sa korte. Doon na mga kaliwat o mga igsuon nga nagkabangi. Kayo usahay no, sod sa pamilya, doon na mga managsuon nga labad og o doon ay igsuon ba nga hakog nga di gustong mamahin ngadtos iyahang mga igsuon. Unsa may pamaagi sa ako nang giingon, mayon tato magsabot lang no ang mga iridiro o ang mga igsuon kay gitawag ra na og extrajudicial partition. Matubang lang mo sa abogado, ighumag notaryo og silyo sa abogado, mauna untada. Karon og di gyud magkasinabot, adto na gyud mo sa korte. Gitawag na siya og judicial partition. Anong judicial? Korte naman mo inyo ang sanghiran aron mahinon ang butang. Pananglitan yuta. Now, kay managsuon pananglitan or mga erediro ang wa nagkasinabot sa bahin or wa babahini, ang nandan basta gani kaliwat ra moagi sa muog barangay. Ituyo man gud nga tos barangay adto mo husayon sa lupong tagapamayapa kay nahibaw man mo nga og bukaso na gani nga tos korte, mogasto man gyud mo. Di lang sa abogado, apil na filing fee. Ug uban pa magastuhan. So mas sabutan unta dinha sa lupong tagapamayapa mo ginalabing mayo. Pero dili gyud gani masabutan, muisyo naman na ang lupon og certification to file action. Makakuha gid mo abogado og inyong i-file ang kaso ngadto sa korte. Unsa tawag na? Judicial partition. I-file na ang kaso sa korte, action for judicial partition of property. Mao na ang i-file. Ganong judicial partition, sa ako nag-iingon, wa man nagkasinabot ang mga redero. Nasabutan pat unta tong tarong, di na unta mo abot sa punto nga magkasuhay pa nga tos korte. Karon, unsa epekto? Dunay usa ka igsuon pananglitan. Wa niya bahini ang uban niya mga igsuon sa yuta. Wa sila nagkasinabot sa barangay. Ang remedyo, judicial partition of property. Ako malikon. Ang kining judicial partition mo apply ni ug wa nagkasinabot ang mga eredero. Mutambag ko nga magsapot kin mog tarong aron di mo makagasto. Kay og dili gani mo magkasinabot kadtong agrabyado nga mga eredero o mga igsuon ang ilang i-file nga tos korte para mabahinan sila siyuta, judicial partition of property. Ang huwis na maoy magbuot og pilay bahin sa matag iridiro.